What's up mga Meg? So for today's video, may panibago na naman tayong content na gagawin. At yun ay ang reacting to my old photos. Yeah! So, excited na ako guys kasi gusto kong makita yung reaction niya. So hindi ang reaction ko guys, kundi reaction din ni Tito Ineng. So excited guys. Kasi hindi pa siya nakakakita ng mga old mga videos or photos ko guys. Yung iba lang yung nakikita niya, hindi lahat. At isa sa dahilan kung bakit kasama ka ulit si Tito Ineng ngayon, para wala lang, may adult lang na ma-display sa screen dyan. Alam niya na, medyo strict si Copa. Copa, way sirado! Sa mga Meg, wag na nating patagalin pa kasi sobrang excited ko na talaga makita yung mga old photos ko. Okay, let's go! Wow, are you ready? Tabunan naman ng... Isuga ko din mo dito.
lumag si Chin, guys. Pero swerte Chin kay di siya upaw. Uy! Next. Ikanta Senior risk. pasok. Kuan man ni. Kat-kat man sa kuan lamisa. Artista is feeling moon. Upaw gid ka sa nana. Feeling moon jay ko dire. Upaw gid sa. No? Doon pa akong doing gid. Asan ka? Kuya mo. Muli ka ni bangon sa Hudlo. Uy! Ay bangon sa Si kanang Matintin mura o kuan. bangon sa minteriyo. Mo pa makagbukog di ang Matintin. Ay. Sa wala. Yo. Chin. Niche. Oh, nabaylo. Niche man ni ako. Ay, Chin. Dahil na. Plus noong guys. Libog. Okay. Pero kuan sa picture na ko diha ay Google ko di si Chin kay Google sa. Yan si Chin. Ya, ang mata kay nasa babaw si Chin kay nasa ubos. Huh? Hala, pinamungahan. Pinamungahan. Asa man na? Sa pinamungahan guys sa ano ni? Basta na ito ako sa mayor. Boto. Next. Woo! Wow. Bell. Tinkerbell. Tinkerbell. Bell. Tinkerboy. Tinker boy din siya. Bordogoy. Hala, Diyos ko. Wala ba? Muramag ka ng kuan. Magsulis-sulis kersada ba niya? Karton ang tulganan. Anong misiya? Eh, goy siya lang ko. Kuha ko ka lang. Help. Sa help. Certificate. Ilihan ba? Sus. Manong kita eh. Kuyugan. Kuy baboy kita eh. Kagbaboy ko iyo. Papa. Ay, sino yan? Sama na. Tatay Tagan na. siniboy? Yeah! Tagan na. Taga ano? Isordora. Idora. Iyawan ni Chino. Kaya chindo kong mata. Sigam ko yun. Pakita na siya, ipakita. Isa na eh. Ubi na food. So guys, karon pa din na unang amurin light guys. Karon pa kabantay si Ma'am Shitin. Dala guys, yung naong guys. Asan sa ni? Klaro kay City Hall. Ha? Ito yung hal dyan. Mao man na akong gisulog ganiha. Di na ganiha nga kuan ganiha basta picture. Kuya ko, needs sa ano no? Di ko katuwa nga needs niyo eh. No? Gumay kay buhok. No? No, may katubo bangs. Gagmay kay ngipon. Kang dakulo kay ngipon. Next. Tara ako bang? Oh, nangatulog. Sweet boy. Enggak, kuan pa ko din hats patug. Para ka no? Karon Mag-wrestling naman. magpinatid. Mag-wrestling naman karon guys. So next na ta. Hello, Jollibee. Oh, kayo buo, jigger giroy. Ihatag naman ano mo ito ang Kaiser. Oo. Gusto mo Jagger. na kayo Ay, Barbie! Sabi ko na! Kawag taas ang buhok niya, direktin. Pag mahuhula ba? Diba? Taas siya buhok. Ano? Wala pang mata! Tuning, asa ito ang picture ng anak? Grabe, linginag na no? So tara guys, akong samad na agad ako. Alado! Mura mag-atake ho. Alam ka rin sa kuya, wala kisabihin mo na. Sako siya picturean. Ha? Sako siya picturean. Pilong edad na. 52. Atake na. Ano sa atin ang matutulog? I forgot. Forgot. Let's go! Hilo. Bilantan ka na. Ano na po, ang kanin sa nino, gimo mo, swimsuit. Hindi mo nagkapoy. Gimo na dahil. So Uy, una mo, gilantan. Bilantan siya. Gilantan ang laki. Laki, hindi ka di siya tindo. Wala mo di ko. Kada ko rin tubo ko na buhok. Next. Laki yan. Barangay di si change siya ha. Kaning pictura ba? Ha? Na-change ko yung now. Imong naong ko rin ba, Chin? Chin, kayo. Tino, suwan biday mo. Alangan!
Tanaw siya mo. Karon guys, tug ko guys tan-aon kong chin, bali-balian ako kamot. Kukawon siya sa Nitch. Tumban diyan. Nitch. Tanaw siya, Nitch. Bangon na. Wait, para rin ako matulog. Karon, Wa na itugtog. ikaw tug. Kay nanay ko hindi pa bata. Kasi katanaw. Next. Wow, tiger. Lion tiger. Next. The Amaichi. Uy, nawa ako. Napilo ang ilok. Napilo. Dodong pag make up si Manang. Umikap din na. Sa amin naman na. Sige naman katog si Dugdugoy. Oy. Hala, Diyos ko, day. Dun, hingog mo si Chin. Matubon sa nanay Nitch, guys. Kani. Hala. Shimmer, shout out. Subscribe. Ay, kuan, order na mo guys. Chin. Ay. Guwapa. Gulay. Question mark. Question mark. Question mark. Ito ang pinakihintay ko eh. Are you ready? Yes. Sana. Sana. Ano na? Kuya. Kuya pa tayo magpagunan rin ako. Ano? Daddy mo. Huy! Huy! Kasi masultin yung mga yung bitsura. Wow. Ano man? Ano mo? Lami ang logo ng Layulin. Lami ang lugaw na yun. Lami ang lugaw na Yulin. Yes. Sige, ikaw yun. Wow, graduate na si auntie sa college. Graduate sa college, guys. Lehiyo. Kolehiyo na siya. Kasi kurso ni mong gikuha. Hub mo. Kasi kurso kayo mong gikuha. Wow, si Chin. Lol, putang mata. So, kani diri guys, inyong nakita, no? Girl lalo din siya, girl lalo. Sigurado ko bang babae siya talaga? Sigurado ko. Wait, murag. Babae Kata ko. man ako. Mali ka dyan sa... Inaakala mo. Babae naman na mo. Wow, Wow! Ma'am si Mercy. Pero si mama may nipasa mo. Kay, maulawon kaayo si Ma'am si. Ako So- kami tig-vlog mga doon. Yes, yara tig-vlog na ko na. Sa una pag na siyang guys, maulalon. Maulawon. Maulawon. Maulalon. Pero makumbao din eh. Ah,
Panawa natin di mo baso. Nakainumdum pa ka kung sa mga award ni mga ni Grapita. Most dangerous. Ban ka lang. Sugod na kag-vlog-vlog, anak, pero dili pa ka pa mga shoutout. Ano ka, dili pa ka. Bingo! Wow! Princess Johnny. Sabok ko doon. Lucky mo ka na ni. Lain pa, make-up pro kayo. Kasi Paris yan eh. Lebron. Oh, bako lang ko. Ay, dili ka to, anak na yate. Ako Chat, ni. na Chrissy. Best friend Jack. Tanawa guys, dili na siya nag-evolve guys. Si Samael. Shoutout sa akong best friend nga si Samakin. Kung kanina sa luyo, isa na si... Si Sander. So, tanawa guys, grade 1 na siya din no? Guba na akong kuha Ha? na guys. Grade 1. Guba na akong sambal. Christmas party nila, grade 1. Yes, Christmas party na mo diha. Ako sa to akong giamot. Kaya, Huwag kang okay, gamot, uy. Nag-vlog ka ka? Uy! Basta? Babae Oh po. my God! Babae ka ba talaga? Do, nagdala pag play mo ang sana. Nagkwarto. Sagbot na, uy. Buwaan niya, sagbot. Sapatos eh, kadak kong bag sapatos. Tatay mo na. Che! Hala, nawag bag na po, Dio. Uy, Nawag bag! hala. Ayaw ba? Ayaw! La. Kato man ang nanan. Apat Way back. sini na. 2019. Oo, COVID. Natay COVID. Dito tao. Dito ni og is in Cebu Cebu City. Nanatag sini. Yes, Na? ang amig. Ano itong kita daw ito, Neng? Triple trouble. Dili. Katungkuan, hello, love, goodbye. Love, goodbye. Oh, dito eh. Oh. Oo, dito. Ang triple trouble, katong ng Pasko. Ay! Isko bro! Sinta! Na. Ikaw lang! Kumantay nga itong kakanta sa Four of Spades gang, si Unique. Nagkanta sa Forbes page. Ay, Nagkanta sa mundo. nagkanta sa mundo gang, si Unique. Mo ni, para mong naman. Wala, ina na ko. Imo. Imo tanan bangs. Ako na, ako agin ang buhok. Oh, pero isa din na buhok, maman mo. Kulot mo. Kulot na siya na. So last na din guys, so Guys. hinaot ka na lingaw mo. Hinaot nga nalingaw mo guys. Nga nakakita sa akong mga throwback pic. So, bye-bye! See you later! Dito. Shout out! Shoutout po kay Ate Geraldine de la Cruz, Ate Alma, Sir Gilbert Bagora, and ano pa? Ati Daya del Coro River, Ati Aya de Caste, Sir July Paonel, Yes, and kay Ma'am Beth from Roma. And And shout out po sa iyang apo, more subscribers sa iyang apo nga si Francis Matthew TV. Please subscribe sa iyang channel. Thank you so much for watching. I hope you enjoy. Bye-bye and I Thank you. Ho, ho, ho.